Kuya, di mag-deliver o. Mga soft drinks eh. Uy, turas di ko yun. Koy! Uy, saman, dali na kayo mag-shot na ta. Ay, kabuang mo, kabulo kang mag-deliver tag soft drinks. Ikaw ba nga? Hindi man ka maminaw. Stila, uy, dali na, ginabas samtang ulang pa yung amo. Ikaw din ba? Tutsar doon kay kasakwa ba? Asa mata mga to, Jams, ito, bahira pa rin jib-jib, mag-shot na rin to. Na, mag-shot, mga hubog na puntaan eh. Normal ka, manag-asap ka mga ikaw, babot mo, lagi ko sa kong trabaho lagi. Ikaw, pangitag trabaho na kuha. Isa, mga koy nga karon raman eh. Karon raman eh. Kapila na mo nagibuhat sa kuadams, na warningan ay kusong amo gani. Sige, nagod kayo, mapapitaw ka natanggal. Huwag pa natanggal lagi, pero ako sildo, nakaltasan o 20. Oo, mag-ay. Gisa may palit sa ilim nun ron. Chip-in. Chip-in, hanap po rin chip-in, kumuha ka tayo sildo. Tara na, dito na sabutan. Adyo kay klaro ba, damay-damay ko na yung trabaho mo. O, tanawa, o nanas yung ulit rin, o nanas pa rin jib-jib o. Grabe, planado, gini ninyo ng trabaho, ano? Ano nakasabay man na Jikoy Dams nga duty man na? Nagyan, ako dito, nag-deliver og soft drinks. Ako lang gihapit, akong gidani padulong diri. Basta ako, di ko mainom ha. Ay, naunsa, gipa-absent, pakuha ng isaw niya. Ikaw, di ka mainom? Pag-ana, Jim. Di, lagi ko lagi. Kilasa tong kuyo, gimatagtiki ko. Amoy dahilan. Ingnan na lang dyan, Dog. Hugaw kag dugo, bunang di ba tagtiki ka? Basta ako, di ko mainom. Balag. Nara ko diri, magsabayar na ninyo, basta di ko siya. Mo man ka. Mo naman ganyan desisyon. Nung di man taong ka mainom. Ay, nakisa, mapilit, pag-ilim nun diri ron. Saan mo niya ipaabot? Sulod na mo diri. Ikaw, anong ganyan kasi tindo diri? Nah, nanulod din ang mga kagawang oh. Kabalor ba sa mga abilidad ano? Oh, asa man pitsil? Bitaw, asa man? Lid, pagkuha na dito, Lid. Inyo man yung balay. Pitsil, bensahan, skuwa ko, nakakutaw na kudaan. Lata ko ninyo ha. Diba, yun nakaandam gini oh. Alangan, gingnan na muna ko sa nadaan. Nah, bahala mo, di ko mo inom eh. Unsa mo taon yung tawhana niya? Nagkadugay, nagkaluya. Ana, maginang naibation ko. Unsa ba nagibati, ana? Ang yang giingon nga gimatagtiki, gidanlak na siya. Ay, bantaw, bro, ay lihok-lihok. Nga na, yung danlak ko, no? Ano? Uy, kani, kinala. Ako'y Gambi. Ako'y una, ha? Pastilan ka sayang. Unsa mo na ako'y nga nung gibugwak mo na nimo. Sayang ra mag-ilimnon ko. Murong kagiamot. Sampung mo nga, wa man mo nagsulti nga, tuba man day ni. Di bang guna tuba kot, bahal man guna. Bitaw ko, bagong dawat man na. Unsa man gini nga, pas. Ay, way tungog, sana ko rin nga tuba ba, nagisagulan o tinapa. Unsay tinapa ko'y, nga 5-5 tuna man namang gamit. Baan yung mga bataan? Oh, wait, omega 3 na. Koy, asa na baso diri bi? Tara! Tagay, oy. Sa man tao na mura man nag-biskape nga. Limnon, oy. Tampis na na, oh. Tampis na ba? Tampis nga. Paskan lanangan na pa'y. Anad naman sa miyani ko eh. Nabaguan lang ka. Oraling lang ka ha. Ako na ko ni. Oh, grabe. Kalamit. Oy mo na po. Ini. Turno. Oy mo na. Ay, tagay para sa tagumpay. Sabi, Matay ko'y hubog namang kukoy. Una naguro ko ninyo eh. may pasin si ulit, pre. Ay, wala tayo na ibuhaton dia, pre. Dating gawin. Ay, gana mo na kong ganahan, pre. O sa ba, ikaw sa wala? Oo, sige. Ako bahala sa to. Tapisan pa, pre. Oy! Tup-tupa, pre. Mo lagi nang hindi ka na basta mag-inom lagi ba?